Kinsa nimo siya? Ako ang girlfriend. Tapos ningon siya, according to her, bawal sa iyahang community nga makipagrelasyon. O nga nung gidayon man eh. Amo rang gi-keep low key kay tinod jud sa mong communities bawal pod. Sa imong community. O di mabalaan na ni. Kabalo sila pero dili siya pwede nga kanagaling I-out loud. Oo. Ngano kaha nga bawal sa usa ka community ang mag-uyab-uyab? ginabawal ra jud sa mua ng kanang pagka-relationship kanang wala jud siya gi-encourage sa mua ba. In kaso pag mag-away mo, nanay mga group activity no, or like sa trabaho dili ma-perform ang usa ka trabaho or sa ka task kung gaaway ang mag-uyab. No. Oo. So bawal gyud mag-unayanay sa usa ka grupo. Wala man ko gaingong bawal. Oh, Dili ba bawal? bawal day. Oh, ikaw good. Ako na noong sayop. Oh, sorry. Sayop man ako, pasensya. Kung kinsa magabuot aron, ambot kung gigasa to gikan, basta bawal. Dili dagay na sa inyuhan, dagay sa amuara dagay na. Generally, bawal gyud kay. Kana ginay tay mga buluhaton, na mag-away-away sa sulod sa relasyon, makaapekto sa mga activity o task sa usa ka grupo. And then inyong gidayon kay Kuan man murag imbes ma-discourage me to serve but murag maka-enhance siya sa mga serving ba kay we're all serving for the Lord man pod. so gigamit ninyo ang inyong relasyon sa pag-serbisyo sa Ginoo. Magtinabangay mi sa usa ka butang ma-accomplish na mo dayon. Asa mo gasugod ani sa organization ba gasugod ni? Ah, Ito mo kinsa may naunag sulod or gadungan ra mo. Ako yung unang nisulod. So ikaw ray murag ni kan ko niya mga whereabouts para makabalo siya din. Duldul ka niya. Kabalo na siya nga naka-interest sa iya mo duldul ka. Sa una kay wala kay naman to siya gi-entertain po nato nga time. Sa asa ni sulod tong murag ni ingon ka nga interesado ko nimo. Kuan na to, pandemic time nagkita mi uso ba kay nami activity ato so nagkakita mi duha and dito ra pod. Pero nakabalo na ka ng ideya nga bawal. Balo ko. Pero Nang ano magidayon? kay kuan Mabukbok atya. Bidang anong gidayon? outside naman community. Wala man may sa sulod naman mis gawas-gawa ba na eh. Oh. And then nganong siya? Kay kuan man mo suporta siya sa ako mahilig. Nara siya always para to comfort me og sa akong mga struggles especially og overwhelmed ako sa tanan. Nara siya sa akong side to keep telling me nga kaya na nimo, iya ko i-motivate pa nga dili mo give up. Ayan. Pila na ka bulan o tuig ning relasyon? Mo 4 na. Years? Yes. Wait lang. Gasugod siya within that year imo pong giuyab. 2019 siya ni sulod ato then iya kong gi-ghost for pila pa ka years. Abat din ning imong na imong uyab. Gi-ghost man ka. Kay na siya trauma pod ba sa una. Ni-insist ka sa imong feeling sa iya ha? Mo ni work ne? Anong nisugot ka sa iya? Makita man niya sa una nga kuan manly ko sa iya ha kanang willing to do everything mga bare minimum stuff. Mensahe na lang nimo niya. Salamat kayo for being here for me, cheering me up especially og down kay ko ngayon. Love you be. Shout out po rin sa mama. Unsay ika-promise nimo sa ginikanan niya? Inyo anak safe ra jud always, especially og under na siya nako. No need to worry about things nga dili pod maayo kay di man po ko masamang tao. Sige pa dayon ang relasyon and hopefully maligal na tanan na. Maligal na. Magtarong ra gyud tas unsay ato ang gipangbuhat kinabuhi na. Yes. Tarungon ang relasyon. Yes. Yes.